Unsaon paghimo og sentences nga past tense? Dali, magtuon ta. Watch this. Ang first part is past simple versus past continuous lesson. Hi! Welcome to my channel, English Grammar Lessons Bisaya Edition. Ako si Teacher Maya and mang-invite na po ninyo to subscribe to my YouTube channel, follow my Facebook page, like my videos, and share them with others para daghan pud ang magkat-on og English grammar lessons nga binisaya ang leksyon. Daghan kaayong salamat. Before ta magsugod sa atong lesson karon nga video, mag-pray sa takadali ha for the media. Please pray with me. Dear God, we thank you for the advancement of technology that made information very accessible in times like this. We pray for the commitment of the media to provide up-to-date information. Please guide them to communicate appropriately and not cause so much panic to the public. We also pray for those who spread fake news. Please enlighten their hearts and their souls. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, ang atong leksyon karon is unsaon paghimo og sentences past simple o past continuous nga tense. Of course, Bisaya ang pag-explain para dali at masabtan. Let's go! Kung mag-study ta og paghimo og sentence nga past simple or past continuous nga tense, tun-an jud nato ang ilahang kalahian. Sumo nilang kalahian, lahi sila og form or structure, lahi pud sila og meaning. Para ni nga video, ato lang hisgutan ang ilahang form or structure. Munang maghimo ta og sentences nga naa saan nga tense. Kung unsay gipasabot-an nila duha, na lahi-lahi nga pagpasabot, ato lang studyhan sa part 2, which will be in another video. Sige, let's proceed. Unsa may forma ani ni past simple o past continuous para makamugna ta og sentence. Yung past simple atong himuon, kung singular ang subject sa sentence, ang forma sa verb, butangan nimo og ed sa tumoy, kung regular siya nga verb. Pero kung irregular, change ang iyang spelling mo ng pag mga forma gani sa verb, past participle, hinahanglan gid siyang timan-an or memorization. Kay naamo yung mga irregular verb na ma-change ang spelling. Dilitan ng verb, sumpayan ra og ed. Kung plural food, sa past simple, maura ang forma sa verb. So, dili kaayo ni problema nga mag-usab-usab kung singular or plural. Ang mag-usab-usab ra ni is ang spelling kung ang verb nimo irregular. Kanang dili gid masumpayan og ed lang. Kung past continuous food, basically, ang forma sa verb, kung singular, na ay was, ang past form sa is, kanya sumpayan po og ing form sa verb. Kung plural, kung gamit ta og were, sumpayan po og ing form sa verb. Tanaw nato ha with examples. Singular or plural manggani with ed, regular ang verb, mo ni siyang hitabo. Anna watched a movie. So, ang watch, regular na siya nga verb. So, kay past tense naman, kintahay ni siya nga sitwasyon na siya'y ed sa tumoy. Kung plural, Anna and Roy watched a movie. Walay kalahian sa verb. Pareha ra silang verb. Kay pareha man sila nga past form na ed. Kung irregular food, magamit ta og eat verb because ang verb nga eat, ma-change iyang spelling kung ma-past form siya. Kung ma-past participle, ma-change po ang iyahang form. Kaya, di ba si eat, ate, ni eaten. Okay, so past simple raman ta, ate atong gamiton. Anna ate her breakfast in the sala. Kung plural, Anna and Roy ate their breakfast in the sala. Wala yung kalahian kung singular or plural. Pero ang number sa verb, plural gihapon because plural man ang iyahang
subjects. Kaya mo na ang relasyon ni verb o ni subject sa sentence. Ang ilahang number. Sabot-sabot na sila. Mag-agree ang ilahang number. Number means singular or plural. Now, kung maghimo tayo question, in past simple, singular or plural, pareho sila mo gamit og helping verb nga did. So, unsay mahitabo kung nana si did? Mo na ni siya. Kung regular verb, ang watch ganina, walay ed na. But, base form, balik sa original nga form. Instead, ang magdala sa past tense, si did. So, si did na nga helping verb, ang mag-past og forma. Kay do man ang present form ani niya. So, the same ang forma sa lain-lain nga question, ang subject patungan ni helping verb o ni main verb. Kung WH question, mao ra gihapon. Mogamit lang ka og who, what, when, where, why. Nya, musunod gihapon sa helping verb, dayon si subject, dayon si main verb. Nga base form na lang kay ang nagda sa pagka-past, ang helping verb na nga si did. Dili na siya sumpayan og ed. Sabot, sige atong tan-awon ang irregular nga verb. Kung irregular nga verb, mao gihapon ang mahitabo ni verb, bisag irregular siya. Ang iyahang original na nga forma mobalik kay si did na ang nagda sa past tense. Siya nagabit-bit sa tense. So, base form na lang. Did, Anna and Roy, patungan gyapon ang subjects nga plural. Kung dili siya yes or no question, mora gihapon. Gamit lang ka sa question word nga what, when, where, why, how, nga sumpayan o helping verb nga nagda sa past form sa verb, dayon ang plural nga subject, dayon ang base form sa original nga verb. Isabtan ra? Sige, padayon ta. Kung negative na pod ang sentence, maura gihapon ang helping verb, pero sumpayan na siya og not para ma-feel na ito nga negative. Unya, si subject, mubalik na siya sa original niya nga position kay dili naman siya question. Mag-una na si subject. So, Anna did not watch a movie. So, ang pattern sa verb, ang past simple, negative, mugamit ito ang helping verb nga did, sumpayan na ito og not, mugamit ito sa base form sa main verb. Walay ed or walay change sa spelling. Plural man mo ra gihapon. Kung irregular nga verb, the same rule applies. Mugamit gihapon og did plus not plus base form of the verb. Pwede nimo i-shorten or i-contract ang not with the helping verb. So you have didn't. The same kung plural ang imong subject. So, morning forma sa past simple sentence nga negative. Ato ta sa past continuous. Kaya kani si past continuous, lahi og forma ang singular, lahi pud og forma ang plural. Pero gamay ra gyud kalahian. Kung singular, mogamit ta og was plus ing form of the verb. Example, Anna was watching a movie. Si was ra gyud og si were ang ato ang bantayan. Kaya ang sumpay sa ato ang main verb, ing lang jud. Di na ta magunahuna og unsa pa nga spelling. Anna was eating breakfast. Singular. Regardless kung regular or irregular ang verb, parehara sila og forma. Was plus ing. Kung plural, regardless po kung regular or irregular ang verb, parehara gihapon og forma. Were plus ing. Example, Anna and Roy were watching a movie. Sa irregular verb, Anna and Roy were eating breakfast. So, kalahian ra, si was ra og si were, pero ang sumpay, ing. Regardless of
regularity or irregularity of the verb. Now, kung question ang imong himuon nga past continuous ang tense, mura gyapon ang helping verb nga si was o si were ang gamiton. Dili mo gamit og did. Kay si simple man good, wa siya helping verb mo tong maghimo siya og question og negative, mo gamit siya og did para nahimo-tabang niya. Kay kung mangutana og maghimo og negative, mo kinahanglan siya og tabang. Pero kani si past continuous, wala na siya nanginahanglan pa og laing tabang kay naa na siya helper daan si was o si were. So, yung singular, mo gihapon. Helping verb maguna, si subject patungan, niya si main verb na dayon ang sunod na ing form. Regardless kung regular man or irregular ang verb. Kung plural, si were plus ing. So, you have were, subject na plural, and then the main verb in ing form. Kung irregular ang verb, si were plus plural na subject, ayun ang ing form sa main verb. Kung negative ang past continuous, mao gihapon sa pareha sa simple, mugamit ka mo ta og not. So, ang helping verb sumpayan nato og not. Pareha ani, was not. Anna was not watching a movie. Pwede pa siya i-contract, mahimong wasn't. Anna was not eating breakfast. Kung plural, butang gyapon og not ang sumpay sa plural form sa helping verb no were. So, Anna and Roy were not watching a movie. Anna and Roy were not eating breakfast. So, very simple ra siya, no? Mo ni siya ang mga porma, lahian sa porma ni past simple o ni past continuous. So, atong i-check kung nag-gets pa gyud. How much have you learned? Let's see. Use the given verb in the past simple form. So, practice na to unsaon pagmumna og sentence according sa form niya. Example. First, Maria blank go to town yesterday. So, ang verb go. Sige daw. Unsa may mahitabo sa verb nga go kung mahimo na siya og past simple form. Okay, check natin yung answer. Went. Kay irregular verb man ang go. So, mahimo siyang Maria went to town yesterday. Next, the three little pigs. Ang verb cry for help last night. Yadto siguro ni wolf, ni big bad wolf. So, unsa may hitabo ni cry? Let's check. Mahimo na siyang cried. Butangan na to og ed. Unya, namo gani rule, no? Basta y ang ending, mo past, may change siya to I and add ed. Very basic. But sometime in the future, ato ning i-review kanila po nga mga topic. Kanya focus sa pag-restructure sa spelling sa mga verbs. Okay, next. The man, it's a negative sentence with give. Sige. Saan may hitabuan ni? Let's check. The man did not give the beggar any money. Did not, didn't. Next. Okay, the verb is stay. Na question mark. So question siya. Saan may hitabuan ni? Saan may forma ni? Let's check. So, mahimo siyang did you stay? Ipatunga na si you. Yung gamit na og did para makahimot ang question. Kung gusto ko WH question, pwede himunin mo why did you? Sakpan mo tell last week. Okay, next. Past continuous na punta. Okay, formahan na po rin sentence ang verb into past continuous. Enjoy. Mahimo siyang we were enjoying. Were kay plural si we. Next.
clean the bathroom. Maunsa naman niya siya? Question. No? Kanya past continuous. Sige daw. Maunsa yung answer? Let's check. Was she cleaning the bathroom? Oh, na ang pag mag-question. Si was a helping verb. Next. Negative. Na past continuous. Si rain ang verb. What will happen to the sentence? Let's check. It was not raining here. Okay, very good. The perfect use. Simple ra kaayo no unsa ang paghimo og sentences sa past tense. Maura gid to'y timan-an. Nya kung kanus-a maghimo og sentences sa past tense, mo na itong hisgutan sa part 2. But for now, kanilang sa unsaan paghimo og sentences unsa iyang forma kung past tense ang atong gustong mugnaon nga sentence. So, daghan kaayong salamat sa iyong pagpaminaw karon higayuna. Please don't forget to subscribe, follow, like, and share para daghan ang magkaton ng English grammar lessons nga binisaya ang pagleksyon. Daghan kaayong salamat once again. See you sa part 2 para makibawta unsay meaning magipasabot aning mga past simple o past continuous nga tense. See you! Bye-bye!